Hello mga ka-listeners, good evening. O karon mag-upload ta sa part 9 sa Mibalik ko tungod nimo. Unya karon mga ka-listeners kanang dili na ko ta sa una akong istorya kay kanang para di mo mabitin bagay na may mga uban nga ning ano kanang moreklamo sa kataas sa intro vlog no. Una nga ang akong idea ang intro vlog nako mubo ra. Adto na lang ko sa katapusan magbasa sa inyong comment mga ka-listeners no para kuan dili madisturbo kaayo ang inyohang ka-excited sa pagpaminaw sa drama no. Adto na lang sa katapusan ni ato ang basa sa inyong comment mga ka-listeners. Yeah. Kuan kay aron ba mo reklamo no sa kataas ng vlog. So kini lang mubo ra tong intro vlog mga 2 minutes nya sa outro na ato na nako basahon ang comment section inyong mga comment no sa comment section para di tantong taas inyong pagpaabot no nga nila akong idea mga ka-listeners no nya usahay sa dili sad ta makabasa sa inyong comment ang mabintaha na lang pud kay malipay ang uban kay dili taas ang intro muna nga naka-idea na ko nga ato na lang sa ending ato ibutang ang pagbasa sa comment para katong naay mga comment mulahot tayo sa pagpaminaw no sa pagbasa sa mga comment sa katapusan sa atong drama no sa tumoy na outro. Okay, dito maglangan mga ka-listeners, paminawan ninyo ang part 9 sa Mibalik ko tungod nimo. I can't remember when you weren't there. Ug karon mga higala niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibalik ko tungod nimo. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Hey, you're still my baby, Misty. Bako na ko, ma. Dako na lagi ka. Pero, daghan kapag wa masabti. Nga si Mama ragay makapasabot nimo. Og si Mama ragay mo sabot nimo. Ma, Enough, Iha. Enough. Mauli ka na akong giingon nimo. Don't focus sa usa lang nimo ka friend. Daghan kapag friends nga maabot nimo, nga makalipay nimo. si Primo ragi makalipay na ako, ma. And I am not considering him as just a friend. He is more than a friend to me, ma. Malipayon unta kong nag-drive sa auto, ma. Tungod kay okay naming duha si Glenda. Bituon na siya nga. Ako mao yang lavi. Tinuod ba na? O lagi, ma. Motong nakalitan ko ganina. Sa dihang iya kong gigakos pag-abot na ko. Anak, Mahalipay kay ko. Isang pitog lavi ni Glenda. Gidawat ako niya mga iyang lavi. anak, ayaw nagkalimot ha. Doon na mo'y problema si Glenda. O kana, mao si Misty. Oh, wa ka day malipay mga gidawat na ko ni Glenda. Nalipay, oy. Natagbaw ko niyag pasabot nga ikaw usa ka reincarnated. Ma, Pero may anak si Glenda nga mahimong mubabag sa inyong relasyon. Problema gyud ninyo duha si Misty. Kay si Misty, doon na may dakong gusto nimo. mo na akong gikagulan, ma. Ang makaluwas na gyud sa inyong problema. Nga musabot si Misty sa nang hitabo niyang duha ni Glenda kaniadto. Ako na bitang giingnan si Glenda, ma, nga tuganan si Misty. Pero mipugong man siya. Mipugong si Glenda
Kay naibaw man siya nga mo rebuild gyud si Misty kung tug-anan siya. Na in love si Misty nimo anak. Kana mo iti mani. Busa, imposible nga musabot si Misty sa inyong kagahapon. Ma, magusto na kung ikauban ko na si Glenda sa tibuok kong kinabuhi. Dili na ko gusto nga magkalagyo kami. I love her so much. Ako yung anak si Primo. Natandog kaayo ko sa iyang gibati. Kinahanglan ako siyang tabangan. Pero, unsaon ka? Nahibaw ko, napugos lang yun siya pagdawat og project nga tuwa sa layo. Aron magmalinaw ng una-huna ni Glenda. Ay, mahal yun niya si Glenda. Hello. Oy, maligno. Hindi mo magibalik. Sa ka man, oy. Ngano niya naman sad ka? Unsa man gikalaga din ang napita, nga sige magkagbalik-balik din, he? Unsay gikalag. O niya nganong niya naman sad ka? Doon ako nalimtan, oy. Doon na kay nalimtang paliton? Nalimtan ako ang akong kopya. Ha? Unsay kopya? Sa ako kong... Kuan good. Akong message para sa paliton akong bouquet of flowers. Ako naman sang palitan si Glenda ron nga ihanag yung kong sugton. Sugton kang Glenda? Iya kong ginawat ang unang bouquet of flowers nga akong gihatag niya. Mamalit na sab kog laing mahalong buwak. Aron, musugot na gyud siya na ako. Sugton kang Glenda? Sugton! Sugton gyud? Anong ikaw may magduda? Suya ka? Anong nagkatawa mo ka? Magkatawag yun ko nimo, oy. Kay mura bag nahinugon ka sa kwarta nga imong ipalit og buwak. Kaniadto sa buhi pang akong bana. Bisag nagaminyo nami, buhong kaayo ko sa mga flowers nga iyang ihatag nako. Di man to mahalon. Tungod kay dili parehas nimo ang akong bana. Dili siya hambugero. Ma, may lain ka ang babae si Primo sa iyang kinabuhi? Unsa? Kana bang iyang display center? Murag babae lagi ang acronym. Unsa bay babae ang acronym? Nganong lovey man ang iyang gibutang sa iyang display center? Unsa? Wala ka makabantay, ma? Lovey Housing Materials, Sawmill and Display Center. Nganong ako may imong pangutan-un, ana? Daan mong managigala, di ba? Nakaila ka ba kinsa na si Lovey? Gimingaw naman ko sa kong lafi. Murag di ko makatuo nga nabalik ang among kagahapon sa kong lafi. Nagpabilin pang iyang kahumot, ang iyang kaparayon, ug ang iyang pagkamahuna-unaon. Boarding na lang noon ko. Ako unta siyang tawag kanda. Inikabot na lang ako sa Manila. Ako na yung siyang akong paibaon nga miabot na ako. Nga may biyahe ko kauban ang iyang kasing-kasing. Ma, Ngano, anak? wa pa ko nimo matubag. Ang hain man na to. Katukungan sa iyang tindahan, ma. Katong Lovey ba? Gitubag ka naman ako. Ha? Di ba, giingnan ka man ako nga wa ko mahibaw? Dugay na gud mong kaila, ma. We're just a casual friends.
Anak, mapahaway na ko ha. Just take your time, Misty. Niya nagid ko sa hotel nga akong check-inan. Manawag ko sa akong labi. Kung di gani niya tubagon, di lang ko mamagos. For sure, naasa yan tupad o kaha dool si Misty. Ay, di na hinun ko mahimutang nga gidawat na ko sa akong labi. Ang nahitabo na ako. Akong sintagon. Dili naman hinuon ko mahimutang. Miabot na ka siya sa Manila. Gusto unta ko manawag niya. Aron masiguro na ako nga sound and safe ang iyang biyahe. Pero nahadluksad ko nga tingalig maabtan ko ni Misty. Oh, ang akong cellphone. Akong tanawag kasi nanawag. Kung sinabi ka ni, akong trangkahan ang pultahan. Sinabi ko na nanawag. Ako na trangkahan ang pultahan. Ganun na nawag man ka. Iyon ang kamera, Lavi. Gusto kong makita ni mo. Kumusta man ang ibang biyahe? Okay ra. Ang kamera ba? Ay, tuod. Kena ba? Ako na ginakita ang kagwapa sa akong Lavi. Nung alaw. Hasta karon eh. Iskot ang kugo eh. Pulos ka lang gitinuntod da. Dili lang tamang tukay ha. Kaya tingalig masudlan ko ni Misty. Ni ako sa akong kwarto. Ha? Mao ba gani atong pag-atubangay? Labi, naibaw na ba ka sa atong sitwasyon? Hain naman karon. Di ako sa akong kwarto sa hotel. Ipan ko no ang cellphone, be. Wa pa'y nagtako, iya. Ha? Mao gani akong ganahan ni mo, Labi. Lami, kay kang hangkan mo sa magselos na ka. Dili naman di ay ko nga magselos, no. Manay ang nga ang tiguang nga magselos. Kinsa nag-ingon nga tiguang ka, ha? Manganak ka pa sa atong anak, Labi. Unsa? Unsa kaya akong itsura, no? Kumumabdos. Oh, I can't imagine myself nga magbusyad-busyad. Unya, gusto mo ko. Nagdamgo ka dong og ugtong tutok? Unsa may imong gibuhat ni Misty kaniha? Ha? O sa may iyang isumbong? Sad ko na siya. Humiliated. Ha? Musa kay unta siya sa mga auto. Unya, magpa-drop ka ng makasakay tayong siya og taxi. Imo ko na siyang gibaliparan. Davi, kinahalang hinahinayan ko na siyang disiplina. Ako siyang gipasabot nga busy ka. Nga mo biyahe ka. Ako masad siyang gipasakay sa service mo. Ayaw lang sa palabi disiplina si Misty. Di ba ako gusto nga mag-uulang akong anak? Davi. Please. Okay. Your wish is my command. Pero kinahanglan, hinahinayan na natong pasabot si Misty sa atong sitwasyon. No. Ayaw una. Pero sa man. Mangita lang tag right timing. Pasanon ko diri sa Manila, Bi. Unsa? Ingna lang nga doon na mo yung seminar. Basta pangitan at pagi nga magkaapas na diri. Please, Demanding na lagi ka. gimingaw na ko ni mo. Labi, please. Apasa ko diri. Sige na ba? Di ka na mawa sa kuna-kuna. Sige na, Labi. Pason ka na ako. Gusto ka? Gusto kayo. Sige na ba? Apasa ko diri, ha? Unsa ba siya akong buhaton diha? Inspire me. Aron ganahan kong matrabaho. Nindot mo ko ng
Doon ay magsiging sampit ako, Lavi. Di, tawagon ta lang ka unya. Muingon ko, hi, Lavi. Oh. Naanas ka. Ukon mo anak sad ko, unsa may akong iraso ni Misty. Ingnan lagi nga, doon na kayo seminar. Imog yung kong tudluan nga mamakak ha. Sige na good, Lavi. Hoy, ay kong apura ha. Nagunahuna pa kong pasangin. Ah, tinuod. Love, ginig ko ni mo, Lavi. Wa ka ginawa sa akong kasing-kasing, Lavi. Pero, lahit naman gud ron. Nakasabot ko. May anak ka na, kiuna-una. Oh, di wala lisod ko. Buwan kang Manila. Inala si Misty nga doon na kayo tapog ang seminar. Oo niya sa wuta ang imong sekretary. Aron, di ni mapatakag sulti ka ni Misty. Maayo na gid kay kang butulog bakak, no? Gimingaw, nakikot ni mo, Lavi. Um, ah, kun mo anak ko, ayaw ko sugata ha. Tugaan nilang ko kun hain kang hotel mo check-in o mo diretso ako. Oh, di ka pasukat? Dili, uy. Tingalig doon na palang unya makakita na tunduha. Wa may nakailan na to, Dre. Labi, parehas tan duha nga naa sa business. Tingalig dili gud malikayan na doon ay makailan na to. Sige, Lavi. Tumanon ako yung gusto. I-text ako ni mo ang hotel nga ako gichiginan. Paibawal ako kung kalo sa kamari, ha? Di pa ko sure ha. Sure na, Lavi. Karoon pa gani. Naghinam-hinam na kung makita ka. Please. Ay, kupay na magmayo. Karo adlaw, masayran mo if madayon ba kog ana o dili. Lavi, iset na lang na. Mumugos na lagi ka. Ibinaw na lang kikay ko ni mo. Ikaw na eh. Wala kami ngawan ako. Gimingaw. So, the feeling is mutual. Ano saman? Mulo ka takang ticket. Paghuwat lagi sa akong confirmation. Okay. Ay, ikaw yun ang akong Lavi. Dili pa diktar. Naibaho ka gyud. Doon na ni makapugong sa akong mga desisyon. Okay, Lavi. Wanto na ko ang imong confirmation. O giampo ginako. Nga mo daog ang pinitik sa itong kasing-kasing. Ikaw gyud ang akong labi. Maglikay nga masuko ko nimo. Basta karug yung adlaw ang confirmation, okay? Love you, Lavi. Yes. Apason ko din sa akong Lavi. Naibaw ko. Mangita yun siya paagi nga dili ko mahiubos. Ingon na siya. Suhito ko sa iyang kinaiya sa akong Lavi. Oh, nga mo cellphone. Oh, may confirm na yun ang akong Lavi. Si Misty day mo'y nanawag. Hello, Misty? Ganina lagi kong nanawag ni mo. Busy lagi ka. Gikasulti ko ang architect nga mo'y nag-design sa kondo. Nga nang nanawag mo ka? Sagkita ko daan na. Ha? Naibaw gyud ka nga. Na-homesick ko tungod sa imong pag-anas Manila. Mangutana pag ka nga no nanawag ko nimo. Oh, Misty, sorry. Busy mo gud ko. Nakadisturbo din ko nimo karon. Misty, trabaho nga akong giari sa Manila. Usa ka akong project ang akong gida. Busa kinahanglan gyud nga hatagan ko kinig oras aron dili mapalpak ang akong trabaho. Kung mo nang nakadisturbo ko nimo, okay. Sige. Dili ko magdugay sa pagtawag nimo. Gusto lang ko masayod kung okay ba ka diha. Misty, I'm old enough to handle myself. Besides, mag-ulian sa ko diha. Tawgadayon ko ha kung mupauli ka na diri sa ato. Oh, sure. I will. Sige na.
Dili ka na lang na ako disturbohon. Bye! Bye, Misty. I love you, Primo. Nahibaw ko. Wa mo na matungog ang mag-ingon ako kay love you, Primo. But I really mean it. Busy ka na? Ay, dili man ma. Nanawag kong primo pero murag busy man siya. Nakadisturbo tingali ko niya. Dakong project ang iyang giatiman, anak. Mao siguro na. Tuod, nak. Balag mo biyahe ko. May seminar kong tambungan. Asa man ma? Uban ko. Imong papason diha si Glenda? Ibingaw na ko niya, ma. Unya, misugot si Glenda? Karong adlaw siya mo confirm kung magkaapas ba siya. Anak, imo mang gihatagan og kompromiso si Glenda. Nahibaw ka gyud nga doon ni anak nga makababag sa iyang kagawasan. Ako ba daw giingat si Lavi nga tug-anan na mo si Misty, ma, sa tinuod. Ipugong mo na akong Lavi. Di sad gyud maayo, primo. Ha? Ning higayon na, ako na bang nasabot nga sobra ang pagpakabuang ni Misty diha nimo? Nakasiguro gyud ko nga magrebelde si Misty kung inyong tuganan. Mo sa di gisulti ni Lavi, ma. Pabuta ang hustong panahon, anak. Si Glenda ang labing makaluluoy kung mahitabo gyud nga mo rebelde si Misty. Nalibay na unta ko na idawat na sa akong Lavi ang kamatuoran. Pero doon na nagihapay problema. Primo, ikaw nalang sabot ni Glenda. Kung tinuod ka gyud nga nahigugma niya, sabta si Glenda. Kay dako ang iyang problema sa iyang anak. Labi na gyud kay may dakong gusto si Misty diha nimo. Klaro kaayo. Maulagi, ma. Nakasiguro ra ba gyud ko nga handa mo sakripisyo si Glenda alang sa kalipay sa iyang pinanggang anak. Usamay ako buhaton. Muuban man si Misty. Nakalukat na kag-ticket, ma? Nanawag palagi ko sa akong secretary kung doon na ba'y available flight ugma sa buntag. Ikaw nalay lukat, ma. Ha? I mean, ikaw nalay larga ba? Oh, muuban man ka. Ay, maboringan ako maoy. If I know, permira ko mahibilin sa hotel kung tuwa ka na sa imong seminar. Di ka muuban? No, ma. Pabilin ako din eh. Tingaling magdugay kag pauli, ha? Naibaw na baya ka sa panahon karon? Oh, grabe sang mama, uy. Huwag kay salig na ako, ma. Promise. I'll be a good daughter while you're away. Promise? Promise lagi. Ma. Paari uno niya na ako ang akong barkada, ha? Mag-jamming ra gud mi? Magbanding ba? Oh, okay ka, ayo na. Pagpaluto lang unya sa atong kusinera. Bignan ka sa ako magasto para sa imong mga barkada. But, avoid hard drinks. Of course not, ma. Why hard drinks, uy? Mga pila ka kaadlaw ang inyong seminar, ma? 1 week. Pero dili na lang tingali ko magpaabot sa combination. Magpaulit ayon ko kay mingawon ko nimo. Jesus! Baby ka palagi para nako na. Ayaw lagi, ma. I'm old enough to be trusted, ma. Basta, ayaw lang gid kalimot pagpadaog pasalubong para sa gwapa nimong anak, ha? Of course not. Kalimtan ka yun. Thank you, anak. Nga ni thank you makanako, ma. For being a responsible daughter.
Ayaw baya pagsuroy ha, mintras tantong wa ko. Di lagi. Promise. Hey. Wait! Wala! Kalaw ko ito, Buseng! Naglagot ko po eh. Naglagot ko! Kiyawan ko eh! Sige mo ko sa Buseng! Kiyawan ko eh! Kagtong inahan ni Primo. Wow! Wade ka itong Linda, Buseng! Huh? Kasi nag-ingon ni mga na. Sige pa, uy! Wanya! Kiyas ko tayo kasi ni Primo. Hilip tanong? Ano ko nung mangita ko suwa diha? Naama siya. Sige, sunod-sunod na ko. Wala. Nagsisunod-sunod ni Buseng. Oh, lagi! Saan kong sultihan, bungol ka? Ay, bungol ka. Ako mao din na Buseng ha. Doon na nagsisunod ni mo. Kana na pili ha. Oh. Sa? Kasi pagtawa mo na ako, boy. Mangunit og nukos. Nukos? Nukos din ang ina ni Primo Buseng. Nukos? Huwag ba hinungdan? Bugo ni mo po yoy. Bugo! Oh, naghipos na kasi mong mga gamit, ma, para sa inyong seminar? Oo, anak. Tabangan di ka, mapi. Ako na lang, nak. Ma, first time nga imo kong biyaan. Imo naman sab kong gibiyaan, di ba? So, nanimaos di ay ka? Gimingaw naman hinoon ko ni mo, ma. Dili na lang ka kumupadayon paglar ka, Misty. Oh, ha? Mingahon man ka na ko. Nya, mingahon sab ko nimo. Come on, ma. What's funny? Nagbinata naman hinoon ta, uy. Come on, hurry up, ma. Tingaling ma-absent na sa atong pagka-sentimentalist. Basta, ma, I'll be a good girl. And serious in my studies. Thank you, my dear daughter. Basta, dili gyud ka mahikawad sa mga pasalubong. Thank you, ma. Patod ka din na imong? Magtaksi na lang ko. Taxi ko down. Ibatod di ka nino imong. Muapas gida yung akong labi. Dili siya patagbo sa airport. Bisan din sa hotel. Nangayo lang siya number sa akong room. O diretso ra ko na siya din eh. Kanindot sa akong feeling. Sa di madugay. Ako nang ikauban ang akong love of my life. Ing maong kwarto. Kanindot. Nanumpagit ko. Nga ihatod ko sa altar sa kaminyoon ang akong labi nga usa ka virgin. Ako gitingituman. Kadtog yung aksidente mo'y nakaingon. Wagin ako matilawi ang kapritso o kaputli sa akong labi. Pero di na ko angay mubati pagkahinugon. Ako paghihapon ang naasay ang kasing-kasing. Labi. Wagin ko magmahayo sa akong paninguha na magpakabuhi ang pag-usap. Ikaw rasap ang nias akong kasing-kasing, labi. Dili na lang kumahatod di mo, ma, ha? Ayaw na lang, nak. Mahago ka lang. Dili ko gusto mo hatod ni mo kay mawili ko. Dili tungod kay mahago ko. Kinigyog ako nga, anak. Musunod ko sa auto, nak. Bye, ma. Amping, ha? Of course. Tungot ni mo. Amping sabdi niya. 100%. Okay. Musunod ko sa auto, nak. Bye.
Bye, Ma! Tuan na si Mama. Oh. Gimingaw naman hinuon kong Mama. Unsa? Moapas gyud di ay diha si Glenda? Yes, ma. Unya si Misty? Ako tingalig bituo sa rason sa kong labi, ma. Excited na kay ko sa iyong pag-abot. Anak, ako ba ay nahadlok sa inyong gibuhat? Ma, hatagi una ko sa kong kalipay kag ma. Bisag na diyot lang. Primo. Gusto ka ning akong gibuhat. Pero, gusto lang sab kong malipay. O ang tao nga mo ay magkahatag na kong kalipay. Namatay na. Ako ganing gitsabawan. Gihilakag maayo kay nagtuo kong patay na. Nibalik aron madugtungan ang among mga saad o panumpa. God! Makupa pag-ayaw nga akong kasing-kasing kung ako siya makita. Murag nagpuyo ko sa usa ka paraiso kung ako siyang ikauban. Pero ang akong anak, iyasang kalipay ang lalaki nga mausay makalipay na ako. Lord, lamdagi ang akong huna-huna. Tudloy ko si angay na ako buhaton. Arunuay makatulisok na ako. Unsundon ko yun ang pinitig sa akong kasing-kasing. Tuwa na ka sa airport si Mama. Pwede ko na ka siyang tawagin. Gimingaw mo kong Mama, uy. Dili mahimong magbinata ko. Mula ka na lang hinuon ko. Manawag ko sa akong mga friends. Aron manuri mi. Asam na ko pangitaan nga akong gikasabot li. Magpasugat ko no siya na ako din sa airport. Oh, importante ra bagyo nga mo paragsultihan da. May tungod ni sa expansion sa akong convenience store. Ang tanan no Coast Guard kung miabot na ba ang flight gikas Davao. Kadiyo tergod. Anong ba kong misod? Kaya mahimong masayop ko. Di yun. Magdali ko sa paglagpas siya. Mauna ning ako higayon. Lingi siya. Daan palagi yun ko. Linda! Ako nang i-check-in ang akong ticket. Linda! Oh, may sangpit masakungan? Oh my God! Si Willie! Iya ko nakita! Dili na ko siya tagdoon. Mupadayon ko sa teller. Aron sa pag-check-in sa akong ticket. Huwag man mulingi si Linda. Pero nakasiguro ko siya to kay milingi mo siya kanina. Klaro kaya siya gito. Awesome din siya. Ang akong cellphone.
ning nanawag? Hello? Mister? Diyaron ko sa airport. Huwag ako nakita si mama ni mo. Mularga si Mama aron mutambong og seminar tito. Oh, mau ba? Unsa man kuno nga seminar? Aambot lang. Wala ka mangutana. Tito Willie, businesswoman si Mama. Busa, dili kalikayan ang mga seminars. Asa man kuno ang ilang seminar? I don't know. Iya kong gisultihan pero tungod kay dili importante nako nalimot ko sa lugar. Anugon. Anugon? Imo ang tadayon kong gisultihan nga mulargas mama ni mo. Aron maghimo sub kong paagi nga magkauban lumido ko. Aha. Maghimo kag salida? No way. Di ba komplot ang duha? Busy ko dito. Bye. Hello, mister? Hello? Gi-off na yun ni mister ang iyong cellphone. Ay, anugon ba ya? Uy! Ano na lang ko sa departure area magpaabot sa akong flight. Ay, lisod nang mangitag paagi si Willie nga makasud. Maro na ba kitong tawana? Oh, ang akong cellphone. Ang akong labi. Nganong nanawag man ka? Iyon ang kamera, Lavi. Di anak ko sa departure area. Tingalig doon ay makakita ni mo. Oh, na naman ka sa departure area. Nga nung mahadlok man ka? Please, ayaw pamungkos. Basta, di anak ko sa departure area. And, promise, ayaw yung ko sugata sa airport, ha? Pagawat lang sa imong kwarto. Okay. I love you. Ako nang i-off ang cellphone. Sorry, Labi. Pero kinahanglan nga magbantay gid ko. Gi-off na niya ang cellphone. Gusto ginuntan ako siyang sugatan sa airport. Pero tingaling masuko niya siya. Lain ra ba niya akong labi kung supako ng iyang gusto. Dili dayon ni magpakita na ako. Ako na lang ipiyong akong kahinam. Basin ba day, inigmatan ako. Ni ana siya sa akong atapangan. Nena ding akong gisukat. Dili ni noon kong kadool sa ganda. Aron hangyoon nga. Madool na ko sa Linda. Bidang lugunaw eh. Pero nagkidunta ni. Ako na lang sugaton nga akong gisugat eh. Tingalig mapakyas pa nga akong tuyo ni tawhana. Niya nagig ko sa Manila. Mudali kong sakay og taxi. O magpahatod sa hotel. Di naka-check-in ro na nga akong labi. God. Hinaot nga dili kasupak nining akong tugtuman sa gusto sa akong labi. Pero naibahogit ka. Nagkahigog maay mi. Gani, kaslo na kinunta mi. Oh, may taxi. Kini, mo ni akong sakyan. Mrs. Glinda Mirasol? What? This way, ma'am. Uy. Abli man di ay ning pultahan. Iya ka ang gituyo nga abierto taan ang pultahan. Uwa, siya din sa kwarto.
Ni adi ay siya. Natug. Iyagid ka ang gituyo nga abli ang pultahan. Aron dili na lang ko manuktok. Nakatuog siyag maayo. Sa kaya akong buhaton. Ako ka siyang pukaon. O tuparan ko siya kita. Unya, hagkan. Nainanok siyag maayo. Labi, ni anak ko. Oh. Labi. Labi. Salamat ka. Wala mo pagkasa. Labi, di ko gusto ngayon basta. Lapag, hindi ko mo, no? Ako saman, gigutom ka? Mag-order tayo pagkaon. Ikaw ha? Iyay, ganun lang kasi ka. Nga nung gi-register man mo nga ako nga dito sa information desk. Ha? Nakugang lang ko sa diyang ipangutan ako. Ako ba si Mrs. Glenda Mirasol? Wala ka malipay. Nalipay? Paraigon gid sa akong labi, oy. Wag gid mausap. Ikaw lang gihapon ang akong labi nga paraigon ug tamis ka magmahal. Parehas gud nimo. Wasap ka mausab. Ikaw pa gihapon ang akong labi nga demanding pero dili gusto gubot. Love ka gud ako. Unsa man? Gigutom ka? Ikaw di ay. Gigutom og pinaabot nimo. La, wala ba'y tinunuang munggos o mantika ang isda o kanong mais din eh? Ay, bisag sa lang. Nigutom ka na ba? Mag-ilis una ko ha. Sige. Kadayot. Mm. Imo bang kituyo nga wa ka manarang ka? Yes. Aron makasod ka na yun. Di ko gustong mahago kapag panuktok ka. Maudi ay. Sige na, pag-ilis na. Kaya mag-order ko atong pagkaon. Oy! Ayay! Ni amay makasapot na ako. Ako na yung kasusyo. Gikan pa yun siya sa Manila. Kay nangutan na di ko. Wa bito. Wasap kay konsensya da. Kita kang... Doon ako'y kauban. Doon ako'y konsensya, no? Mauman gani, nga gihinay na ako ang akong tingog. Ay, pagtafaits. Mangita na sa kang primo? No. Dili spray mo akong tuyo sa pagani. Oh, mo ba? Sa man di mo gianhi? Kining akong kauban. Uy! Ay, na ito kong kauban? Nawa, mas kong kilid. Tingali gibinuangan sa maligno din he. Tarong ha? Kamu man kahay nagkuyog. Mao ganay na akong gikahibudngan. Nga nagkoyong magsoden eh, bro. Kulit mong nawaas kong pananaw. Mao lagi. Gibinuangan sa maligno. Ikaw ba yay nagmugnaan ng maligno? Sa ato pa? Tinuod ginang dunay maligno din eh. Tinuod. Usa? Usa? Sa damgo. Gigutom ka di ay, no? Ha? Nga naman. Ikaw gawin nagurot sa akong kanon. Tinawad bitang igutom ko, Labi. Tingali bayag ako'y nakaingon ha. Kung mapas mo ka, kung masakit ka. Gikatuog ko lang ang kahinam nga nagpaabot ko ni mo. Saban? Busog na ka? Nga naman? Akong ipahipos ang atong gikanan. Okay. Mudali og sud sa restroom ha. Kung muso din ni ang roomboy. Nga naman? Di na kong gusto nga doon ay magkakita na ako. Imong itago ang imong kaanyag. Kaanyag sa imong mata. Basta, ayaw lang kong supa ka. Uy, iha misti. Niyaman lagi ka.
Nibuwag ko sa akong mga barkada, tita. Naboringan magug ko maong ako silang gibiyaan. Uy, hala. Waka to sila masuko nimo. Dili sila masuko na ako, tita. Tita. Hain ka aron si Primo. Tuwa sa Manila. Nga naman, Gimingaw lang ko niya. iha. Unsa ka ning akong feelings kang Primo, tita, no? Purely friendship ra gyud iha. Believe me. Hain siya napita sa Manila, tita. Gusto ko siyang apason. Unsa tong gisulti nimo iha? No. Forget it, tita. Nadara ko sa akong pagka-homesick ni Primo. Misty. Was ko masayod. Diing dapita siya sa Manila nagtrabaho sa iyang project. Iha, dali inoon. Arita sa ko opisina. Daghan kong pagkaon dire. Really, tita? Yes. Og nakasiguro ko nga lamian kay gyud. Sige, tita. Pakan ako. Di ka malakaw? Asa man? Sa imong trabaho. Unya, ako di kang biyaan. Di paapas ka ganin ako din, aron masulot ka. Unya, imo na hinuon kong palakton. Doon naman ka kay trabaho. Ang tinuod, Lavi, di pa karon magsugod ang project. Pero, ako lang nang ipasangil aron malikayan ko si Misty. Tawon sab sa akong anak. Dili mahimong paundayunan ang feelings niya, Lavi. Musamot siya ka makaluluoy kon. Padayon siya mulaom nga doon na siya mapaabot na ko. Ato na lagi siya tuganan. Ayaw lagi. Kinahanglan makita na niya ang kamatuoran, Lavi. Nagasiguro lagi ko nga mo rebuildi siya. Dili ba mahimong dili una na to siya iskutan? Maayo pa. Di sa gusto nga mag-goal ka. Maligo na tanong doha. Manamag ko kaligo. Wa pa na ka maligo. Una. Pero gusto kong pagdungan ta sa pagpangaligo. Ha? Wa man inato buhata ka ni adto. Wa sa gani kumod di paghangyo ni mo nga kutloon ang imong kaputli. Kay may akong tuyo. Nga ihatod ka na ako sa altar sa kaminyoon. Nga usa ka virgin. Patay-patay man sad ka. Oh. Kabaw sa kakomedya, no? Bili baya kayo ko nimo. Imog yung kitahod ang akong kaputli. Hangtod karon. Gitahod ko gihapon ang imong pagkababae. Unya, nga nung manghangyo ka man nga magdungan tas pagpangaliko. Di ko na gustong usikan pa ang kay-kayunan. Ngayon ni ini, Lavi. Nasulo ko ikaw. Nga niya ka na sa kong napukton. Labi. Masukot ka. Imo na ning gibuhat sila babae. Ikaw ra yung gipitik sa akong kasing-kasing. Ikaw ra yung na nag-iya sa akong kasing-kasing. Ikaw ra yung importante na ko. Labi. Alsahon ka. Basta kayo nga akong buhok. Ako'y trapo. Iwong kong gialsa. Kailangan mag hinay na da, ha? Hinayin ko butang ang akong reyna. Nakahimo ka rin sila babae mo. Wa pa gino. Anong ka maulag ka? Ang akong kasing-kasing mo'y nagdiktar. Bangon na, Lavi. Kaya akong trapuhan ang imong buhok. Ako na lang ko'y trapo. Ayaw ko'd pabuot. Kahumot sa buhok sa kong Lavi, ay. Labi. Guilty ba ako? Ay napag-una-una ang pisakon sa. Itarang duha ang miyan ko katuha. Usa,
ipadayon tagyod ang kalipay nga tuuntang sawaan kani ato. Kaling lang gikomedyahan lang ta ni atong aksidente. Lovey. Ay, nagreklamo ha. Ako pang itrabuhan ang tibok ni mong lawas. Oh. Wow. Sabay, wow. Pagkadugay yun sa panahon nga gipangandoy kong ang kuton kining lawasa. Labi. Lovey. Kanindot sa akong kibati. Kadudeng unang night ninyo sa imong bana. Wa kay reaksyon. Gusto lang kong malibot ni mo. Busa gitugyan ko na lang niya ang tanan. Pero dili ingon ni ini ang akong feelings. Labi niya ako sa langit, Labi. Upan ni mo. Labi. Ako kanagot. Labi. Oh, ika, doon sa'y nahitabo? Ambo, tita. May kalit malagkuba ang akong dugan. Unsa? Wa kay daw tang nitabo ni mama. Ako siyang tawgon. Millennial ka man ka ha. Mutuo ka di ay gihapon og superstitious belief. May kalit magud pagkuba ang akong dughan, tita. Mautong nabuhian ako ang baso. Nabuak hinoon. Oh, come on, iha. Ayaw pagtuon ni Ana. Ato yung ipahipo sa mga buak nga bildo. Huwag mo padayon ta sa pagpangaon. Tita, Believe me. Mitambong na ron og seminar si mama nimo. Kadiya ta kay magkuha kog laing baso. Happy. Happy kaayo. Ikaw may akong kauban. Pero, Wanay pero-pero pa, Labi. Kinahanglan mo padayon ang kalipay nga ato ang kibati. Doon kinakay ko ng kantoy ni kayo na. kung tuwa na ganito sa Cebu, labi na gid kong kauban na to si Misty. Ayaw ba yagi ko sang pitag labi, ha? Di lagi. Asa mo ka? Tanaw na ko akong cellphone. Tingaling nanawag na ko si Misty. Seminar mo kay imong ipananghid niya. Oo. Nakasiguro ko nga dito manawag si Misty. Kay mitambong pa magkag-seminar. Ako na seminar rami. Papawita maghuman. Gay. Ikaw, ha? Maldito na ka, ha? Kapino ba itong siya? Akong usban? Ha? Unya, itikon ta siya ka. Ha? Aw, walang nilapot. Ibaw ba yung kagikanon kay ko? Kung wa pa ka kung madisgrasya, Labi. Tingali. Parihas na ginimisti nga itong anak, no? Maugyot. Pero, matured na sa nang ako itsura. Di day kaganahan. Oh, ganahan, uy. Kay parihas naman unya ta. Unya karon kay dili man ta parehas. Tiguang pa man ko nimo. Mauwaw gid ka na ko. Dali, mag-ilis na to. Ha? Mag-ilis ta. Unya mga ta sa restaurant ng mong hotel. O ka, manuroy ta. Iyabag ko? Akong ipamatuod ni mo. Naligid ko mauwaw nga magigkuyog ni mo. Ako ka pang agbayan. Nya, ipagarbo ko ikaw kutob sa atong sugatan. Nga ikaw, akong asawa. Lavi. Ingon ka niya na ka-importante sa akong ginabuhi, Lavi. Ako gilikayan ang kamatayon. Aron balikon tagit ka. Nangugat lagi ka. Kay gayam ka na. Sige, pamugos ko niya. Tiguan na ka. Be, akong sungkabog balik ang tiguan, be. Uy, amaw. Labi,
Ika'y gipangita sa akong kasing-kasing. Ika'y gipiting nini. Busa, ipagkarabotag yun ka sa tibuok kalibutan nga ikaw ray akong gihigugma. I love you so much. To the moon and back. Mituo na lagi ko nimo. Higda sa akong maktan eh. Higda na ko. Ano ko tawa man ko? Sobra lang ang debate na akong kalipay. Kay misunod ka sa akong gusto. Aw di ay. Oo, asa mo ka? Bugnoon kag tiguang. Oo. Oy, labi. Gilabag. Gilabag. Oy. I love you. I love you too. I can't remember when you weren't there. Oh, iha, asa naman ka? Mupauli na ko, tita. Dili ka magmingaw sa inyo? Manuro hinuon ta. Mag-mall tang duha. Gipulaan akong mall, tita, uy. Dito ba, migikan sa akong mga barkada. Good influence ba ang imong mga barkada, iha? Yes, tita. Ay, may appeal nilang drugs? Uy, simba ko in town, tita. Mahadlok may ng drugs, tita, uy. Labing maayo. Kay wa gyud na ikahatag nga kaayuhan sa inyong panguna-una. Tita, Ngano, misti? okay ra nimo kon magkauyab mi si Primo? Ay, dali iha. May ipakita di ay ko nimo. Bago na mong delivery. Tita, wa pa ko nimo to baga. Unsa ganito imong gipangutana, miss? Okay ra ba nimo kon magkauyab ming duha si Primo? Oo, oy. Ngano dili good? Nakaila ko sa imong pamilya. Pero Unsa, tita? dili lang ko makabuot sa akong anak. Doon na nila ang gihigugma si Primo, tita. Wasad ko masayod ni Ana, iya. Doon na di ko ipangutana, tita. May igsuon ba si Primo nga ginganlan og Lavi? Wow, oy. Onya? Nganong mauman na iyang gingan sa iyang display center? Hangtod na sa iyang construction firm. Iha, kana mo iwa gyud nako masayri. Tingali, giganahan lang gyud siya nga mao na iingan sa iyang kompanya. Wa pa gid ay uyab si Primo, tita. Bisag makausa, iha. Wa siya gihisgot ang babae nga mahimong iyang uyab. Tinuod ka, tita? Oh, mao kanay tinuod, misti. Pero, dili lang ko makasiguro, ha? Kung doon na ba gina siya uyab. Basta sa akong nasayran, wa. Salamat kayo sa info, tita. Mupauli na lang hinuon ko. Ipahatod kayo ka sa service ka. Ayaw na, tita. Kaikog ko baya. Magtaksi lang ko. No, dili na mahimo, iha. Dinhi kagikan, busa, manigurusan ko sa imong safety. Kadiyot lang, ha? Akong tawag ko na nga mong driver. Bida biyahin eh, oy. Ganyan man kong kinuntak ni Glinda, pero wa magyug ko tumag ka. Di man sa mutugan si Misty. Asa tong iyang inahan? Ako gisir kita dito sa airport. Milingi man dito siya sa akong pagtauhag niya, pero misutoy nung lakaw. Uniwa na gimulingi.
Ako ra bagid siyang pagkaslan bisag asang simbahan na. Ano ka parat lang? Kay, niya pa ni akong kasusyo. Kung dili na ko siya mahimubiyaan kay tingalig. Makubit o niya niglain. Nilang na ako tawagon si Misty. Niya pa ingon nga niya akong partner sa business. Asa mo ka? Akong tanahan nga akong cellphone. Nagkasiguro ko nga nanawag na gidron si Misty. Ay, bagdugay ha? Og ayaw sa pagkawas. Ato ko sa terrace, tingaling makita ka ni Misty. Paita. Anong pait man? Magtagot-tagot na hinuntaan eh. Dili pa ko gustong masayra ni Misty ang atong relasyon. Not for now. Basta tumana lang yun ang akong baod. Okay? Okay, ma'am. Pero, ayaw pagdugay ha? Di lagi. Oh, hay man ang akong cellphone. Oh, hain man mo ibutang. Kining tiguang na tao eh. Dali na tang makalimot. Di pa gani ka senior. Wa mo gid kong mag-ingon katong ginganlan og wili. Bisag klaro ng tiguang. Di ba gid mo anggon? Mamabdos gani ko. Maliwat ko na nga atong anak atong Willie. Na, kaway swerte sa mamahimo na tong anak. Kadiyot eh. Kaya akong pangitaw ng akong cellphone. Imo pa kong tabangan. Tiguang na maginis man nang. Anay mong bago. Napangamay ra nimo. Oh, uy. Niya naman na ituod. Ayaw pagsunod sa Teresa. At ko makiksulti ni Misty. Dini ka lang. Dili ko mahimutang ta. Murag bibati ko katlok. Sa dihang nabuak ang paso. Oh, uy. May bagting ang akong cellphone. Naunahan tayo kong mama. Oh. Nanawag si Tito Willie. Sa mukha, eh. Pero ako lang siyang tubagon aron. Mahumaning iyang tuyo. Hello? Ay, salamat taon. Ngayon mo kong gitubag, Misty. Nanawag di ka na ko? Oo, nanawag ko eh. Nga no, wa ma-register sa imong cellphone ng akong miss call? Wa man. Baka akong dahil ng imong cellphone? Nga naman, Tito. Unsa may mong tuyo? Mangutan na lagi ko. Asa gitos mama ni mo? Kaya ko apason? O niya na ito magsulti mahitungod, anak, Tito. Bye na kay manawag kong mama. Busy lagi imong cellphone, nak. Ay da, kalagot kay ni Tito Willie, uy. Siging panawag kay gustong masayod kung hain yung kakaron. I-on ang kamera, Mabi. Mag-video call ta. Okay. Okay, nak. Kumusta man ka, ma? Okay ra ka? Okay raman ko, iha. Maupay pagkuman sa among first day seminar. Hala, may gawa si Primo. Oh, ma. Nganong kalit magkapaong ang imong video diha? Sorry, anak. Napislitan ako. Ay, salamat, may balik og suot si Primo. Ma. Oo, ni anak. Ako nang gion og balik ang camera. Ikuyawan bi ako ganiha, ma. Nga naman? May ato ko sa display center nila ni Primo. Og si Tita Sedes ang ako nakita. Iya akong gidasa yung office og ipakaon ko. May adto ka daay dito? Aron malingaw ko. Abi ni mo, ma. Nabuhian bitaw na akong baso. Haslang kuyawa lagi na ako kay nabuak man. Taon sa akong anak. Og ikaw dayon may nasuod sa kong una-una, ma.
Manawag gani unta dayon ko nimo pero ingon si Tita Cedes nga tingalig mitambong ka na sa inyong seminar. Taon sabni mo na ko eh. Naibaw di ay si Ma'am Cedes nga may tambong kog seminar. Ako may pahibaw niya, ma. Mao ba? How's your day? Feeling good na ko, ma, nga nagkasulti ta. Hain mo day karon, ma. Di ala ko sa hotel. Sige, ma. Tingalig mo pa Hawaii ka pa. Manawag lang unya ko nimo, ha? Matugon ako balik na. Pero ako lang tawag nimo ha. Sige, ma. Magpaabot ko si mong tawag. Mikaon na ka? Sa panihapon, wa pa. Ikaw, cute. Kung ganahan kang magpa-deliver o lami ang pagkaon, do it, anak. Ayaw ka balaka, ma. Ako rin may bawas akong kaugalingon. Ikaw, ayaw kitpagutom, ha? Of course, Misty. Sige, ma. Pahuway na. Bye! Bye, anak. Love you. Taon sabsa kong anak. Nabala ka pinabuo ako no ang baso ng iyang kikunitan. Umana mo storya, Labi? Kuman na. Imo kong gipakuyawan ganiha, ha? Wabe ko mo diritsog doon mo, ha? Midool pa ka? Unya nakita ka ni Misty? Moambak magkikuning maong hotel ba? Uy, ayaw taon. Ayaw. Opo ko'y naong nga mo atubang sa akong anak. Kuno galing masayra niya ang atong relasyon. Labi. Dili untay nga ini kadako ang akong problema. Kung wa pa siya feeling nimo. Obsession ang ako nabantayan sa akong anak diha nimo. Grabe, san. Dili na si mahadlok nga mo padayag siyang gibati diha nimo. Sakit ang gani ko. Pero gipungan ko lang ang akong kaugalingon kinaibaw man ko. Nahimo lang biktima ang akong anak niya nang makabuang nga gugma. Sag na lang, Labi. Magtinabangay ta sa pagampo. Nga may paagi pa. May paagi ra ang tuwa sa langit aron makasabot si Misty ning atong relasyon. Naguol ko, Labi. Usahay. Murag may mga tudlo nga motulisog na ko. Nanudya nga ako mao'y makaingon sa pag-anto sa akong anak. Ayaw pag-una-una ni Ana, Labi. Kay ikaw rag hinungdan. Nganong gilikayan ko ang kamatayon. Nganong nagpakataw ko pag-usap. Nahigugman nimo si Misty. Mahimo nakalitan na si Misty. Dili ba? Karon pa masuod og usa ka lalaki si Misty. Ambot lang. Ay lang una naghuna-una, Labi. Dili na to usikan kining higayon na nga nagkaupan tang duha. Basta, ayaw bayagin pa kitag lihok nga makaduda sa akong anak ha. Ako nang buhaton. Tungod mo. Mas maayo tingali nga, dili na to anaron ang pagsamitay na to, Labi. Tawag lang ko, Glenda. O ikaw, tawag na ko, Primo, aron dili ta masayo. Ang imong pabuhat mo'y matuman. Nahibong ra ba si Misty? Nganong Labi ang imong gigamit nimong acronym sa imong negosyo? Di na problema. Dali ko rin mapasabot si Misty bahay niya, anak. Dali na. Mamalik na sa itong kwarto. Mabagting ka niya ang cellphone. Ayaw ko pugni sa pagtupag ha. Ug ayaw gid pangitag higayon nga makita ka ni Misty. Sa higayon nga mag-video call nindo ha. Okay. Tumanan ka na ako. Wala kay laing ipahimangnaw na ako? Wa na. Karon, ako na si pangutanan mo, ha? Unsa may imong ipangutana? Imo na kong gidawat nga imong Labi. Imo bang pakamatyan ang atong duha ka gugma? Unsa? Unsa to'y imong gipasaad nako? Imo bang pakamatyan ang atong duha ka gugma? Di ba? Nahatag ko naman ang kalipay nga imong gikinahanglan ako. Namatay ko ng akong pride. Ang akong pag-insister nga ikaw usa ka stalker. Wa na ang tanan.
Patay na ang tanan kong pagdumili. Musamot. Nga di ka na gid nako buhian. Pero doon na pa'y limitasyon ng atong relasyon, ha? Ngantras tanto nga dili pa madawat ni Misty ang kamatuoran. Itago ginato ang atong relasyon. Pero, tugaan ang ginato si Misty sa tinuod. Haba? Tug-anan. At the right time. Uy, may nanawag man. Hi, ang tiguang na sad. Si Tito Willie. Hello, Tito. Misty, wa pa yung manawag sa mama ni mo? Nanawag naman. Hayaan mo siya mag-seminar. Ambot lang, Tito. Wala ka magpakisayod hain siya mag-seminar? What for? Pero mahimo kang magkaapas niya. Di ka lang mingaw ni mama ni mo? Dili man na problema, Tito. Kung mingawon ko niya, mag-video call mi to, ha. Makuhaan na ang akong kamingaw niya, ana. Ay, di man ko niya to bagonoy. Hello, kay ka, Tito. Ah, Okay, Tito. May buhaton pa ko, ha. Bye. Di sa ko gusto nga ikiminyuan ni Mama, Tito Willie. Mas kang baita. Gidali kita og off ngayon cellphone. Hey. Wa si Glinda. Wa sab si Primo. Hala? Wa ka magsabot ang duwa? Oh, ngano niya naman sad ka? Asa mi gyud tos Primo? Sa Manila. Si Glinda. Nganong ako may imong pangutanon. Si Misty mo itawga, pangutan ako nahain karon ang iyang inahan. Hindi lagi mo tugan? Aw tingali gangtod si Misty, why gusto nimo? Sa? Ay, huwag ka na oy, daghan pa ko buhatonon dire ay. Samok. Mana? Giahak ba ni kinabuhi, oy? Ganiya? Gipagnan ko ni Misty sa cellphone. Karon sab? Gibiyaan ko sa senior citizen. Ay, mo na maligno din niya? Kay magpasakop na lang ko nila. Lavi, mugawason ako ha? Asa man ka? Anak na sa silong. Kadayot ra ko. Imo day kong biyaan? Mauban ka? Hindi ko eh. Mao lagi. Kay di makamauban, di ka lang. Inigawas na ko. Paglaka, ug ayaw gid pangablikon. Dili akong tingog ang imong madungog. Ayaw pagdugay, ha? Di lagi. Ando na ko. Ayaw ba yung pagdugay? Diyan ako. Balik tayo. Huwag day ka mausap, ha? Bitaw, Davi. Glenn. Glenn na lang. Aron, di ko malimot. Ando na ko, ha? God, huwag na ako mahayi nga may anhi ko. Unsaon ka ako pagsudya ni Misty ko na yung masayran nga nakiktagpo ko ni Primo. Ako nang trangkahan ang pultahan. Hain ka man. Murag na ka man sa mall, no? Huwag ka masayop, ma. Kauban ba ni mo si Glenda? Mahadlok lang mo uban ako, ma. Tingali ko na dunay makakita na mo. O musulti ni Misty. Iho, diri si Misty. Iya kong gipangutana kon musugot ba kuno ko kung manguyab ka niya.
Mo na yung mga problema ni Glinda, ma. Nak problema yung dako. Nangutana ganito siya kung nakatultol ba ko sa imong gipuy-an di as Manila. Kay mo apa siya. Unsa? Pagbantay gyud mo ha, anak. Tingalig doon ay makailan ninyo. O kailasab ni Misty. Kuya kun musulti kini ni Misty. O si Glenda, maugi maalaot. Uy, nag-shopping di ay ka? Gipamalitan ko ikaw shorts, ingon man t-shirt. Pambata aron di ka magsigig self-pity nga tiguang ka na. Nagtuod ay ka musulog ko, anak. Kinahanglan kay yung sulubin eh. Kay manggawas tagi ka din eh. Unsa? I can't remember when you weren't there. Muuban kaha si Glinda ni Primo, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. The two of us can't do through the Kung mo ito mga ka-listeners, ang part 9 sa Mibali ko tungod nimo, no? Nya, magbasa na ko sa inyong comment ron. Bita-bita, kaya wala na maglangas man. Katugon na ako. So, basahan sa nato ni kay para maangay ng mga nag-comment. Matagaan ng pagtagad. So, ang una mga ka-listeners, si Kay, no? Ang unang nag-comment. Sa kuan pa ni mga komenta sa Mibali ko tungod nimo, no? Aw sa kuan deh, sa ikaw kung kinabuhi. Kasi ang una si Kay. Anarag yun ang kasunod, nagluya gid ko sa work boss kay wala nga dungog na drama gikan sa imuha. With emoji nga nagkatawa nga paningot. Sinsa kay no, tagdugay ko maka-upload. Sa man nga na si Miluya naman. Ang dita luya pod. Ang admin ani nagluya pod. Muna nga ginadugay-dugay gitag upload. Salamat kay no sa imong pagpaabot sa mga drama. Si China Quino, salamat sa salamat sa upload. Way sa pa yan si China Quino, salamat po sa imuhang kanunay pagpaminaw. Ug si Rodel Paran. Pa-shout out boss Johnny. Pa-shout out boss Johnny Berdel, Edelber Rodel. Salamat po boss sa pag-upload boss. Salamat po no. Rodel Paran. Shout out din ni Johnny Berdel ug Edelber ug ni Rodel no. Ay ang shout out. Ni Edwin Pancho boss Jan. Shout out. Shout out nimo boss Edwin Pancho. Og si Amorlina Alcala, salamat sir kaayo amping. Salamat po Amorlina Alcala. No? Og si RNG 1995, Think Idol. Sa pa yan RNG no. Og si Jenny Oliverio, thanks sa naanasad ko'y mapaminaw. Salamat Jenny Oliverio. Si Rien Luwagi. Wajud ko mag-skip og ads ha. Emoji katawag ipaningot. Salamat kayo. Rien Luwagi. Si Real Beringgil. Salamat sa sumpay idol pa shout out. O sa Patak family. O shout out mo sa Patak family no. Shout out mo ni Real Beringgil. Nya si Algin Kursiga na mura ganahan naman noon kung magluto og tinunoang munggos. Mo favorito ni Lavi ug ni ano. Sa tingani nakalimot na naman ko. Og si Iyami Serona. Salamat boss pa shout out Serona's family. Shout out mo Serona's family no, gi shout out mo ni Fiami Serona. Salamat guys pagpaminaw Fiami Serona. Si Arjin Kawadwad TV,
sumpay ani with emoji nga nakapahiyom nga namula. Natapos na no ang ikaw akong kinabuhi. Nya si Pirulin. Agoy, naglangas na po mga kalisiners. Galangas na po. Sana ni. Natandog mga kalisiners. Ngasar mo to. Si Pirulin. Salamat idol kay naanay upload na namibalik ako. Salamat po Pirulin sa imong pagsunod ug paminaw. Nya si Noli Iskalikas. Salamat idol sa imong mga drama. Wisa pa yan, no? Noli Iskalikas. Ug si Amorlina Alcala. Salamat kayo, sir. Wisa pa yan. Amorlina Alcala. Nya si Jenny Oliverio. Thanks po ulit. Wisa pa yan. Jenny Oliverio. Lasidu. 9184. Asa naman ang sumpay sa ikaw kung kinabuhi, please? Humana na. Tapos na. Ikaw kung kinabuhi. Unya akong cellphone naglangas na po. Asa naman to? Andira. Gika Bilyas. Good day sir. Asa na episode 18 sir? Naginaminaw nami sa sumpay. Salamat sir. Always maminaw ko sa imong mga upload sir. God bless. Natapos na yun. Ang ikaw kung kinabuhi. Gika Bilyas. Salamat sa imong pagpaminaw. Si Raxton Cole wala na sa dakidak ang bulawan tuan na kay Crispin ug Basilia gipasa na sa iring ang iti nga bulawan. Muji tulo ka buka katawa ga. Luha ang mata. Salamat Raxton Cole, no? Galangas ang cellphone mga listeners. Si Neil Alolino wala palagi sumpay ani. Tapos na gyud Neil Alolino ang ikaw kung kinabuhi, no? Si Hermelin Padayaw. Ay, idol, asa naman ang part 18 sa ikaw nga kung kinabuhi, idol? Wala lagi. Tapos na gyud no, nawahi kog basa. Gisa Montesino, sige gyud palud para maka-YouTube gaulat gyud part 18 nindot kayo to drama. Tapos na, ikaw kung kinabuhi. No? Gisa Montesino. RNG 1995, thanks idol, wasa pa yan. Ug si Ardina Biri Mandaban. Salamat idol, ganda ng mga drama. Wisa pa yan, no? Nya si Riyen Luwagi as ang episode 13, sir. Wala 13 yung hain ng langit, no? Tubal bataman. Paminawa lang gud ang pagsulti og karon sa katapusang sumpay. Yeah, ending ani di ba isulti may kinsay mga artista. Timayan na nga diha ra tama, no? Ay nagpangitaig 13 kay dili ako igasuwat aning drama. Tapos na ni, no? Bugoy po ning uban mo comment ba? Ini uban ba mo comment mga kalisinas kay gara-gara si Kibaw silang katapusang sumpay, pangitaan pagitag sumpay. Salamat Rian Luwagi, no? Sa imuhang magajok-jok na siguro ka, no? Si Arjin Kursiga ni Arami Kanunay Lodge, always may maminaw ni mo with heart. Salamat Arjin Kursiga. Edwin Pancho, Bustian, kanas ani mo i-arrange ikaw kung kinabuhi natapos na Edwin Pancho. User 3M ang profile, asa na idol ang kasunod ang nindot kayo tapos na, ikaw kung kinabuhi. Marlon Soko, ganda talaga ng drama mo boss, with Waka Heart. Salamat Marlon Soko. Hermelin Padayaw, ay idol, asa na ang sumpay sa ikaw kung kinabuhi tapos na. Gisa Anora, may mood ko sa pagkakontrabida ni Willie. With emoji tulo ka buka katawa. Mogid katawan na, no? Gisa, salamat Gisa, no? Annalyn Samson, 5 ka heart. Hala nganong naulahi man ko ani oy. Abtan ako sa part 6 karon pa nako mapaminaw ang part 5. Thank you idol. God bless you always mo idol.
May sapayan Annalyn Samson ug salamat sa kanunayng pagpaminaw. Nya si Saisi Morales upat ka heart ug upat ka emoji nga nagpahiyom na mula ang aking LG ang profile. Salamat idol way sapayan. Si Agnes Ariata, thank you po with emoji nga nakapahiyom way sapayan no. Amolina Alcala, salamat sir, way sapayan. Amolina Alcala, si Cheryl Luha, sa wakas niabot na gyud akong gipaabot. Salamat sir dyan from Kuwait. Way sapayan no. Salamat yung pagpaminaw. Cheryl Luha. Na si Jen Ruiz, wow, excited ko maminaw ani with emoji nga naglupad ang heart na duha ka 5 ka buhok na nga emoji de. Salamat idol, God bless. Gimingaw na ko musimba. Here Korea, gipaminaw og gahulat ani. Salamat no. Jen Ruiz. Ya sa Riyadh no. Sa imong kanunayng pagpaminaw. Nga si Florita Cabuberde, wow. Thank you sir for uploading this final episode upat ka heart no. Og si Erlyn Manlunas, salamat boss, dugay na ko gahulat sa sumpay tulo ka heart. Badiday 88, ayi gikilig nga episode load. Salamat sa imong drama way sapayan no. Naminaw siya sa mibalik ko tungod nimo no. Nya si Carmela Binarao, salamat loads with tulo ka heart. Si Perolin, salamat kayo kay Nana Jud ang katapusan. Salamat Idol Jan, God bless. Kana ra bang mga drama nga imong gipang vlogs, Idol? Ang writer Green Pino, ako ang jud nang agaw, Idol. Mao ba? Gagaw din nimo no si Green Pino. Gagaw sa siya ni kuan ni Digilix Remix no si Glenn Pino nga writers no ni nga mga drama uban yapod no. Atong amigo nga si Digilix Remix gagaw na ni Glenn Pino no. Glenn Pino. Salamat kay Perole no. Sa imong pagpaminaw. Agoy mabuntagan na pud ko ani paminaw with 5 ka emoji kakatawa nga nagluha. Salamat Perole no. Si Romana Bitwala. Hala uy, kaluoy ni Rinan. Mo gyud. Late Arcala, salamat kayo dol. Isa pa yan Late Arcala. Marlon Suko sa ending highs. Duha ka emoji nga nagluha ang mata. Nag-uol gyud no. Nag-uol ang ending sa ikaw kinabuhi no, bahin ni Rina no. Michiri. Mindy Miles, nice ang ending. At chap cool, God bless. Way sa pa yan, Mindy Miles. Salamat kayo no. Paminaw kanunay. Si Gisa Anura, ang pinakahintay ng lahat, makatagalog sa ka-excited o anyway. Salamat kay Sir Jan sa pag-efforts, kalipay sa mga adik o drama. Hihi, drama is life. Baya sa una gamay pa ko radyo nga kahoy samtang guna og sagbot sa uma. Sige po paminaw drama. Magtulok heart mao gyud no. Relate kayo si Gisa Anura no kay mao ginit sa una uso ang radyo gud. Makalingaw kayo no. Nya galangas sa pudong cellphone da. Letter R ang profile things idol sa pag-upload way sa payan. Si China Koino, wow, exciting part na gyud. Way sa payan. Ano pa sumpay de wala pa nako paminawa katong may buntag pa kang moabot. Na busy man gud ko karon adlaw. With heart. Salamat kayo. Si China Koino, wa pa pud ako masumpay ang may buntag pa kang moabot kay murag o pa na ko ma-download ang ubang episode. Nadugay-dugay yung tag sumpay ato. Doang semana na. Nya si naglangas ang mga cellphone na si kinsa naman Nawa man. Ano to? Mindy Miles nice and ano naman to? Nawa naman. Dere. Salamat sa China Koino no nya si Noel Bituya, daghang salamat idol sa pag-upload sa katapos ang sumpay sa ikaw nga kong kinabuhi. Taas kayo idol. Kay 1 hour and 52 minutes ang katapos ang sumpay sa ikaw ang akong kinabuhi. With heart. Salamat kay Noel Bituya no. Satisfied gid mo kay nataas gid to no kay balig 8 to ka episode ang atong
sumpay sa katapusan, no? Nagalangas ang cellphone ba? Galangas ako mga kasinas, di yun, di matiwas o basa ron ba? Wala, sugmat na po, agoy. Si Mitch Karma ni mo Cherry, ngano ipatay si Rinan kaluoy. Mao gyud, pero sige lang. Una na lang good Mitch nga kining dramaha mao na ni si Rinan nimbalik na. Nimbalik ko tungod nimo. Nibalik ko tungod nimo, no. Mura man pug sumpay. Salamat Mitch no. Si Linry Comono, wow nice ang happy ending. Wow nice happy ending, no. Ug si Dinim Oriendo, thanks sentiment kayo si Rinan, daghan pa unta sa maniya. Tulok heart ug tulok emoji nga nagluha ang mata. Si Ellen Awag, salamat Lods, Numan Rajud, with heart. Nya si Roxanne Sukatre, Roxanne Sukatre. Thank you sir, nice kayo ang story. Wow na po ko'y pamatian nga lain drama. While maghinlo. Ang langas ko no cellphone, agoy. Sao na ni? Salamat kayo Roxanne Sukatre, no? O si Annalyn Samson, kasayang ninyo duha, Cherry ug Rinan. Walo ka emoji kahilak ba? Baha gyud luha ba? Agoy idol, kasakit sa akong dughan. Salamat kayo idol. With 5 ka heart, no? Salamat Annalyn Samson. Cyril Beringil, human na jud ang pirmi na kong ginapaabot na drama. Grabe kanindot sa ending. Mogit, no? Si Traem ang profile, salamat kayo idol nga post na jud nimo. Salamat kayo with heart. Isa pa yan, no? Nga si Lasido, thank you kayo. Isa pa yan with heart, no? Kung si Annalyn Samson, wow, nagsunod idol. Salamat kayo idol. More upload idol ug amping always. God bless you always mo idol. Salamat kayo Annalyn Samson, no? With 5 ka heart. Liturgy ang profile. Thank you idol, nakasubaybay ko paminaw sa inyo drama. With 1 ka heart. Salamat kaayo, no? Ug si Puan Friends, salamat pariha mo sa kong papa ug mama Lods. Mapinanggaon kayo mga gamit. Salamat Puan Friends sa mong comment, no? Ang pingan jud kay ano? Para mugdugay nya magamit pa. O napoy mga handumanan, hinumduman. Mga remembrance. Kaya muabot ang panahon nga mga wagtang na gid ang mga butang, no? At least na kay mga hinumduman. Og si galangas pud. Si Nawa man. Ipansu, salamat boss Chen, mao gipaabot 4 ka heart og fireworks 4. Stephen Claytraya, ngano inyo pa man patay si Rina no kahilak ang emoji. Patay mahims ani. Inunaan na lang nibalik si Rina na aning drama. Si Lauren Discalar, makalingaw kaayo kalukoy, daghan kayo kung katawa nimo. Mao gyud. Si Lukoy makalingaw kayo. Jam Lamba, thank you Lods, pa shout out. Ginatangan gyud nako imong mga vlog. Salamat kay Jam Lamba. Si Franz Jacob Patalinghog, daghang salamat sir, katapusan na gyud. Mao gyud. Isa pa yan, no? W ang profile, nindot unta po ug i-upload po to nimo katong drama sa una idol nga murag si Pangkoy ug si Istoy man siguro ang title nato idol. Sinsya gyud kay wa kita ng mga sa una na kayo, no? Ng mga drama. Nya si Manilin Sacro, salamat gyud idol sa manindot nga drama i-upload nimo. Kay sa payan Manilin Sacro. Algin Corsiga, happy ending, salamat Lord with tulo ka heart. Agoy gigalig ko tulo ka emoji kakatawa nga galuha ug heart, no? Salamat Algin Corsiga. Si Bix
Big Spur 974, ibig sabihin yan, may superpowers ka, parang sa movie na Wanted. With emoji, kakatawa, galuha. Meron din ako niyan, pero awa ng Diyos, hindi ako nahihilo, nasusuka. Comment siya sa ugong sa tenga, no, na akong vlog. Grace Balasabas, daghang salamat, boss. Way sa pa yan. With emoji nga nakapahiyom. Si Angelica Birami, salamat idol, human na gyud ang akong paborito nga drama. Nice unta ang ending, kaso nga nung gipatay man si Rinan, oy. Emoji nga nagluha. Patay mahims, no? Unaan na lang, at kining dramaha ang sumpay. Si Edwin Pancho, salamat boss dyan, maong gipaabot. Salamat Edwin Pancho. Angelica Birami, salamat Lord, sa laoy, nagkanindot na gyud kay ay makakulba atay ning cherry, oy, makalagot. Nahuman na. Pinaka maglagot, kinahuman na, no? Si Ma'am Isim, salamat idol sa final episode. Amping idol girl as always. Minaw lang ko listening from Indiana with flowers. Gumamila duha, prayers, tulo, heart tulo, tulo ka, rosas. Salamat Ma'am Isim sa imong komento, no? Si Julie Wong TV, sir, mayang adlaw. Salamat kay bag-o pa ko nakadungog ani with duha ka heart. Salamat Julie Wong TV, no? Si pala may drama na si ending idol with like, no? Salamat kayo pala may drama, no? Sa imong makananayon sa inyong pagpaminaw, no? Si Noel Urbano na may nag-upload sa Muñeca Lods. Nananagag, giunahan ko, no? Pero nakaingon naman ko ninyo daan niya, kung siya puli, akong i-upload. Kaya siya kay advance man yung istasyon, mag-una, yun siya kanuna, yun. Tay mahims, ani. Di man siya magparkan sipod kay advance man yung istasyon. Nya si man to, nawa man. Amor Mew ka rin, wow, thanks a lot. May tulo ka heart, no? Pero ang profile, idol, pwede request ka tong drama na kung musukol na ang dinaog-daog. Pwede priority ni mo, idol. Sinsa kay wala gyud ning imong request, no? Dugay nga mga drama wala gitana. Pero ilang profile, pasensya kayo. Nya si ang langas ang screen mga listeners, asa naman to? Si lagi tandog na pud mga listeners ang screen. Si kinsa asa naman to eh? Si Maristel Humawan, thanks sa mga nindot nga drama idol dyan. Way sa pa yan, no? Si Amor Mio ka rin, tulo ka emoji kahilak. Og si Little G ang profile, fireworks. Little E ang profile, heart. Amor Mio ka rin, thanks. Another drama special with emoji katawa, no? Minaw siya sa anggubang buta. Si Jean Love Amat. Kanindot sa kahulugan sa drama with heart. Salamat kung ga-comment pero sige kung paminaw sa imong mga drama o isa ko sa imong number 1 nga gipalo nimo. Kung dapat yung isa ka comment niya, no, nga wow, itulo ka heart. Salamat kayo Jean Love Amat. Kung si Narcilin Franco. Kanay sa ending, gaters man mata ko. Salamat idol, God bless. Way sa payan Narcilin Franco, no? Akong cellphone mga kalisers, galangas na gitpud ang iyang screen, no? O yun niya akong problemahan ng magbasag comment kay duhag kayo ang screen. Nya si Jean Love Amat Japon, diri na pong maminaw kay nahuman na nako ang ikaw kinabuhi. Shout out ko ni Danila Gonzaga Dol. Ikaw po Dol, kumusta? Salamat kayo Jean Love Amat, no? Shout out ni Danila Gonzaga, no?
Aisal ko sa Yahoo, present admin. Ako'y unang tawo diri Happy Sunday po diha admin. Naa diri post uman. Grabing inita admin. Amping diha. With emoji do kabuk kapahiyong. Salamat kaayo Aisa. Ano man to? Nawaha man. Aisal ko sa Unsa na niya akong screen mga listeners. Salamat Aisal ko sa no? Nya si Jenny Oliverio, salamat kayo naghuwat ko nimo kung kanos maka-download. Salamat Jenny Oliverio. Jocelyn Infante, Lord, salamat murag nindot pud ni ba? With tulo ka heart. Salamat kay Lord. Jocelyn Infante no. Si China Quino, salamat nanasad ko paminawon with heart. Dili mi sa puton Lords, magpasalamat ko kay naay tig-upload na tag-as na drama with heart o emoji nga nagpahiyom. Salamat kayo. Si China Quino no. Sa kanunay pagpaminaw, pagpaabot, bisag madugay-dugay ta. Salamat kayo. Si Mariam, salamat idol na jud ang sumpay amping kanunay. Salamat kayo no. Mariam, Electrian profile idol. Part 8 na sad more power and God bless you. Salamat kayo no. With emoji ka katawa o fireworks. Duha ka buok, duha ka emoji katawan, gagahilak ko ning usa ka emoji og heart. Si Roman Gregorio Kalami drama. Salamat Roman Gregorio sa pagpaminaw. Si Ib Panso atang pud ani boss dyan. Nindot pud ni drama. Parte turn talimbo boss dyan. Salamat Ib Panso no. Ya galangas na silang cellphone. Ay asar to. Problema ha gining cellphone na. Magini akong kalabdan sa og samot ba. Araman to. Si Jean Love Amat, ano ka heart? Okay, bog nagbalik-balik na akong gibasa ba kay balhin ba? Sander are you vlog? Shout out naman idol watching from Burias Masbate. Shout out nimo Sander are you vlog no? Desa sa Masbate. Salamat sa pagpaminaw. No? Sander are you vlog? Si Jean Love Amat makawala og stress nga drama og maka-in love. Lavi. Itulo ka heart. Kilig match boy. Lavi. Kanindot paminaw. Ibalik ko tungod nimo. Maka-in love. Salamat kayo idol watching from ano sana na yung silpunan eh. Salamat tong sumpay. Asa naman to eh. Watching from Kuwait. Salamat. Jean Love Amat. In love, boy, love is drama. Maghulat ko sa sunod episode, Lodi. Salamat, God bless with tulok ka heart o tulok ka prayer. Analin Samson, nadungog na po nako diri si Tagalog mag-comment niya ang drama nga ginapaminaw Bisaya. Ha ha ha. Sorry sa comment idol. Masura jud ko anang mag-comment og Tagalog. Sorry kayo idol. I love you nimo idol. Maka dumdum ko sa akong araman to. Okay. Galangas mga kalasinod, pasensya juga no. Sige langas ni cellphone na gid. Nawa. Isu di kontrolon ba? Ita ni si. Yun ako masubay. Ha? Ano to? Makadumdum ko sa kumangho jud nimo more upload idol og amping always. God bless you always nimo idol. Ug 5 ka heart og 7 ka emoji katawa galuha mata. Salamat. Analin Samson si Ma'am Grace Blanca Pro. Good morning sir. Pwede upload nimo sulod Impierno sa Paraiso. Nay nag-upload sir pero short ra kayang video. Nya dili sunod-sunod Paita gid oh, galangas. Langas yun naman siya, balhin. Makalabad ugo ng silpunan eh. Pilisod na kong subay, asa lang to. Naman to. Dara. Kung dili sunod-sunod ang playlist sir. Salamat sir kung okay lang sir. Pero kung dili, okay lang po sir. Salamat amping permi.
Pasensya kayo Ma'am Grace Blanca Flor no kay kuan na nay nag-upload na yung dramahan no kining Sulad Imperno sa Paraiso. Nya ipo ko kaapas kay sa mo tahinay dita. Nagalisod kog apas pud atong i-upload ron labi na sa may buntag pa kang moabot pag yun ako matagad. Duang semana nakapin siguro. Kung sa kahinay si dita. Sinsa kay Ma'am Grace Blanca Flor no nya nanan po yung nag-upload na dito lang dito na lang gid paminaw gid Ma'am Grace no. Sinsa kayo. Sir Engine 25 thanks may sa payan no. Ah, RXL Jamil kaway sa nagpuli. Kalaw kalawgaw ba sa nagdrama ani lain-lain man ang tingog. Emoji katawa. Mo gid yan nga matay na ba ning mga artistahan no si John Gomez ug si Ray Bores no. Sila rin tayo nagpuli-puli. Human na mapong dramahan noon. Pero nangamatay yun sila. Ag sa ending na si Bambina na ining sumpay. Aning dala ni sa ni Simo no. Sana man yung galangas na po. Amor Mio ka rin. Upat ka heart no. Yeah, si Roman Gregorio yung action drama naman. Yung action naman drama po. Ako lagi. Pamantay action. Limbo reaction na ni. Galibog yung asa na itong uban. Comment. Amor Mio ka rin. Upat ka heart. Vermilion Padayaw, part 8 sa Mibalik ko tungod ni mo idol, na-upload na no, part 9 na tayo. RNG 95, thanks. Rita Conserman, watching from Kuwait. Musta ka na idol? Malingaw ko sa imong mga drama, banana, good, pure, banana, good, pure, maayo, God bless. Salamat, Rita Conserman. Siripay Lingatong, salamat. Sir, salamat idol, kay nindot kaayo. Jenny Oliverio, thanks kayo Lord. Sige lang kog huwat ay minaw na lang kog drama na Tagalog. Well, naghuwat sa imong pag-download. Salamat Jenny Oliverio. Saisi Morales, thank you idol. Amping tayong lahat. Apat ka heart, tulo ka likes, ug emoji nga nagpahiyom. Salamat Saisi Morales. Badiday 88, nice na ang drama Lord. Salamat sa sumpay ug amping permi. Salamat Badiday no. Nya si Edwin Pancho. Post dyan, gabi naman ka sa upload ang Limbo Part 14, boss. Ugma pa tingalin eh. Sinsya kayo ang Part 14 kay pagin mapas mga listeners no. Ang Limbo. Si Ruben Alibio. Salamat idol, way sa pa yan no. Nya si Jika Latusa. Thank you kayo Lods working from Saudi Arabia with emoji nga nagpahiyom. Salamat Jika Latusa. Si filing atong salamat idol bisang unsa idol na drama makaraan ug mabag-o man na basta makalingaw okay ra idol salamat. Tulo ka heart no. Sa payan si filing atong si Ma'am Isim. Salamat idol listening from Indiana. Amping diha per me idol, health first, God bless as always. Prayer rose, prayer, mga flowers, gumamila, heart, rose. Daghan na ni. Arjun Corsiga, hay kikilig kung nagbalik na dyan sila. Salamat Lord sa pag-upload. Look heart. Annalyn Samson, nindot na kayo ni Dramaha idol. Salamat kayo mo upload. God bless. Always mo idol. Siyam ka heart. Aisa ko sa ibi salamat admin na sumpay sa sumpay kanunay kung magawat sa mga sumpay. Bigaon si Nis Misty oy. Bisan way gusto si Primo. Yun. Si Neil Remedio dul ang 9 dayon ba. Kilig ko guys with heart. Mo na ni napaminaw na ninyo ang 9 no. Bisag sa pag-vlog na ko pag na-upload. Dramatic naman eh. Minaw na ninyo. Jean Love Amat. Salamat sir dyan sa bagong sumpay sa drama. God bless. Ug amping kanunay. Tulo ka heart o tulo ka prayer.
Hermelin Padayaw. Sumpay sa limbo, idol. God bless. Puhon, no? Puhon. Marilyn Diliman. Thank you, nice kayo ang ending with heart. Si Rinan Tunakaw. Idol, kanunay ko namin na nimo shout out ko. Dami kayo itrabaho, idol. Hindi kayo mga drama nimo. Salamat, idol. Salamat po. Rinan Tunakaw, no? Siyempre, paminaw, no? Sanggay nimo si Rinan sa drama. O si Angelica Birami. Nindot kayo ang drama with do kay emoji nga nagpahiyong. Mao to mga kalisunod taas ay. Nausa tanan. Mao to mga kalisunod, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay. God bless tong tanan mga kalisunod.